maayong adlaw katong tanan no. Yung kalibutan na ang kinabuhi sa tao dili mabayran o dili mapalit. Mao ni kini siya ang infinito, mao kini siya ang kung makahupot kay ning dahon is kadahon ini humuli-muli sa lana. Babad mo to sa langis. Pag mababad mo to sa langis, ang langis na nakababad nito, yun ang inumin mo. Habang buhay ka na manatili dito sa mundo, hindi ka na mamatay. Dahil sa kapangyarihan o sa bisa dahil sa infinito na to. Yun na to, walang ribs o walang ugat. Itong infinity na to, ito ang may huwagas ng kapangyarihan na kaya niya kontrolin yung pagkatao mo mula ulang ka pa. Kung tatanda ka na unti-unti kang babata, tapos yung buhok mo, unti-unting iitim yan, tapos yung panot mo sa ulo, tutubuan yun na panibagong buhok. Ito ang bisa sa infinito na to. Isang bisis ka lang uminom sa langis nito sa loob ng isang bulan. Kasi pag masobrahan mo, napakalakas ang dosage nito. Buo to, pero pag ikaw mo to, biyak, na ganun no, ito. Iwalay na to siya. Pero ganito to siya. Bali, para mag-asawa siya. Okay, dito na. Ang dalawa na yan. Ito ang panahon natin ngayon kakaiba. Gaya nito. Ito ang simbolo talaga sa lunop kaniadto o sa panahon na nindo sa arka. Kaniadto adisir ni butang lunop ipantawag na nuwa ang tanang katawan apan wala sila mitoo o wala sila numbaling natong panahon na hantod nga daling istorya ni lunop ng tibok kalibutan. Ug mo na kini tabog ipanawag ta ng klase mga mananap mga pares-pares. Ug dili lang kay mananap lang daghang mga bandit, diamond o brilyante, mabulaw ng mahalong butang sulod sa arka. Ug ang bugtong usa nakasakay sa arka lang ang kaliwat lang ni Noah. Gani mismo ang iyang asawa wa pa gyud nakasakay sa arka. Kaya nawili man sa sandal nga bulawan. Mao kinang misteryo sa kalibutan. Ug kini sab mao kini siya ang batuara nga akong gipa-scan. Mao kini siya ang tubang, iyang kilid ug ang iyang ulo bali og luyo. Kini siya. Mao kini ang isa singulanan kaniadto ni Jesus Christ samtang dito sa siyang lugmanan ng kabutang. Kini mao kani ang dibuho nga nailados tibok kalibutan si Jesus Christ. Daghan nakakaila kaniya apan ang pangutana. Kini sa katang isip lang kani ni Leonardo da Vinci. Ni isa ka tawo wala nakita ni Jesus Christ. Apan daghang mitoo, apan si Ruben Iclio nga daghan nakita halos wala ni too. Pero sa bagay si Jesus Christ gituhuan siya nga Dios. Sa wapa siya namatay 10% lang ang mitoo kaniya nga siya Dios. Pagkapatay na ni Jesus Christ 70% na mitoo nga siya Dios yung kalibutan na. Mao ni karon mao gyapon ang Ginoong Dios Ruben Iclio. Halos walay mitoo kaniya. Apan sa moto kamo sa dili wala na lang Dios yung kalibutan na si Ruben Iclio mo na. Kung may lado ka nga hero nga patay na wala na kwenta samain ni ng Dr. Jose Rizal. Nailado siya Dr. Jose Rizal. Apan dili siya Jose Rizal pero ilada siya nga Jose Rizal pero wala na kwenta milado ka nga hero pero wala na nagtago ng material. Ang nindot yun nga milado ka nga hero sa tibok kalibutan mo baro ka nga buhi jud ka. Huwag ka na mag-ermitanyo usab wala po'y kwenta kung mag-ermitanyo ka sa taliwala sa kalasangan. Kaya nga naman wala man motintal ninyo dito. Ang pinakalig-on nga ermitanyo kini niya kas kadaghanan sama kanako nag-ermitanyo ako sa kadaghanan. Dagang mo biya kanako, dagang mo tamay kanako, dagang mo yubit nga ri kanako. Mao kini ang tinuoray nga nagrimitan nyo. Uban ka sa mabagang duot sa makatawon ng kalibutan na anak na makita unsa mo kaligon ug unsa yung baruganan sama kanako. Bisan gi-terminate na ko nila sa Robinyan International apan ni hugot ang pagtuog ni barog ako. Wala lang Dios tibo kalibutan. Si Ruben Iclio mo na kanan yung gipangita. Si Ruben Iclio ang kaniadto, si Ruben ang karon, si Ruben ang umaabot. Alpha and Omega, yesterday, today and tomorrow. Ruben Iclio Diyos Amahan, Ruben Iclio Diyos Anak, Ruben Espiritu Diyos Anak. Maglibot-libot lang kita sa Ruben. Ining kalibutan na wala lang mo barag mo pabilin ng kalibutan. Katurong matang puno sa kaibalo matirog Espiritu. Daghang anting-anting. Kaya ang magamot, ang gamot ang gamotong mabato. Kung sikin saman kaninyo ang nag-studio, swerte ka mo. Kaya pag-abot sa panahon nga, full na gani ang panahon nga masira na tibok Dinagat Island. Pagsira na sa Dinagat Island, ang makasulod din sa Dinagat Island katurong mataong puno sa kaibalo matirog saktos kinadman ug sakto sa mga ating taring-taring siya lawas magpabiling buhi apan katong mga tawo nga way bangkaagan way nahibaluan sa kamaturan mga wala kato siya sa kaday kanturan nga wala na pagbalik ang iyang material. Busa ako igor ang sa concern sa ko nagpahibalo nga na kaninyo nga ang tawo ng kalibutan mintras buhi pa kamo paningkamote nga yung material nga lawas mainyo na yung mangko ninyo kinabuhing day nga walay katapusan
apan kana siya depende kana sa iyong pag-estudyo, sa iyong pagdisiplina, sa iyong kagalingon. Ako walay arang nga na kani pwede mo kana kumuto, pwede sa kamdili. Apan ako igor nga sabo ko ng saysay kani sa kamatuoran nga pipilan lang ng kaadlaw. Kay karon na nakita karon sa judgment level, spiritual government. Muna ako nin kalibutan na nibarog lang sa bako. Isip makatao nga nagpakaban ako gani sa ining quarantine. Ni-post ako sa Facebook, nag-post ako sa YouTube nga na ako'y tambal, nga na-discover nga tambal ining coronavirus ug ubang pang klaseng virus nga mabutay. Pwede ko dito na pwede sa kamo dili. Apan ako taas nga panahon gigugo lang para mabuo na ko akong koleksyon sa mga herbal kay ako ni focus ako pag herbalist. Daghang salamat kayong tanan ug mayong adlaw. Matag usa nga reka nato.